Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Nagduda ko nun sila nga may sikretong kwarto o underground baka nga gitaguan ni Mr. Valdez. O posibleng may sikretong agianan paingon sa gawas aron sila magkaikyas. Gagini, naghanang secret itawan. Salbahis tawan. Maganda ang pagdiiyang uyap. Pagkabaga og face. Pero ayaw ka bala ka dyan. May pasalig sila nga buhaton yun nila ang tanan aron maluwas si Elaine nga imong hinigugma. Professor, nagkinahanglan si Elaine ako. Kinahanglan maluwas ko siya. Bahala ko siya, may tabo na ko. Unsa katong imong gi-injection ako, Robert? Mananap. Huwag kay kadlukan, mahal. Ang ako nga makapaway o makatuga aron dili ka makadisturbo sa atong pagpalayo. Robert. Salba. Nakatug ng akong mahal nga Elaine samtang naglingkod siya sa front seat nining auto o gifasin na akong lawas gamit ng seatbelt aron dili siya maumot. Mga buang na lang mong mga pulis mo dito sa rest house. Layo na mi. Ugway ni baw nga wa na kami si Elaine dito. Kami agi mi sa sekretong dianan paingon sa tunnel ug gawas sa laing daan nga mauna karon ang among gisubay. Og ayaw ka bala ka mahal kong Elaine. Human nga ma-inject ko nimo ang chip. May gugma ka na nako. Og mag-uban na kita hangtod sa hangtod. Kaya kung angayan kung usbon ang imong panagway pinaagi sa plastic surgery sama sa akong gihimo ni Chan, ako ka nang himuon aron wa say makailan nimo. My God, Mandat. Si Elaine, namiligro siya ni Robert. Ay, pastilon, Ma'am Rian. Sorry kayo. Saon man naunahan man ko ni Robert. Maugit na, Ma'am Rian. Tas yang si Elaine, dili ko mapasaylo nga kung kaugalingon kung dili ako siya maluwas. Unya unsa ka man nimo pagluwas ni Ma'am Elaine nga luya pa man ka? Ay, bitaw tuot, Ma'am Rian. Bahala na. Oy. Hinay kay natanawa o hapit ka noon maumod. O, bitaw. Ay, gunit na ako, Ma'am Rian. Ay, pasilan. Ay, ayaw na lamang. Dili pa man nimo kaya. Maugyud ma'am, daghan sa nimo bunog taon. Uy, luoy kay ka. Mura kag si Bong Navarro. Daghan kay bunog. Kaya na nako, Mandat. Tas siyang, kinahanglang maluwas si Elaine. Kinahanglang maluwas kit siya. Mao ba, sir? Oh my God! Kun mao, nagkapalayo na si Robert Valdez, sir? Kauban si Elaine? No. Okay, sir. Salamat sa information. Okay, bye. Professor, Oh, Singit lang yung ko aron katingog ba? Aron yung baho ato baba. Law naman po kag paghupaw tao. Bakit naman sira? Mr. Melgar, sa gihimo pagkisusi sa mga polis kauban ng NBI, ilan na diskubrihan nga dunagyoy underground o sekretong daan paingon sa usa ka tunnel. Ngadto na sa gawas nga mao'y giagian ni Robert Valdez og sa pag-ikis da sa Elaine. Professor, gusto ko maluwas si Elaine.
Dili ba gisaway na mo kontak si Robert sa imong cellphone? Yes, pero wa kini makontak. And maybe, iya kini gi-off aron dili sa makontak, dili siya malukay. Kung suway nung pagkontak ko balik, Professor. Gusto ko ikasulting animal sa bahis. Ang traidor sa tanang traidor. Okay. Ako suwayan sa pagkontak balik. Kadito. Oh, ay. Ang cellphone ni mo, ang kontak bro, tanawa. Oh, Professor, tingnan bitaw ko balik ang higala mo NBI. Oh, si Robert kining mitawag, Mr. Melgar. Oh, Ihunong na kining atong gisakyan. ang traidor. Igam lang ko. Kadito ako tubagon. Ako bigisulti niya. Ako na makisulti niya, Mr. Melgar. Kadito. Hello, Robert, my son. Bullshit ka, Professor. Oh, Kitahod ko ikaw. Giidolo o giila pagkani ikaduhang amahan. Apat unsay mong gibuhat? o sa ba ganay mong ipanulti? Ayaw na lang pagpakaroon inon pa. Nasayod ako sa tanan mong gihimo animal aron ko maguba. Oh, Robert. Mahayan mo kining tanan, Professor, sa tibuok mong kinabuhi. Kung doon naman ko'y gimahayan, Robert, mao ang tanan nga imong nakatunan gikan ka nako. Kay wa ka man dahil laing tingo, ha? Ang imong kaugalingong katagbawan, ang imong kahakog, wa mo gamita sa maayo ang tanan mong nahibawan gikan ka Patyon ko nako. ikaw, Professor. Patyon ko ikaw. Professor, Robert, makisulti ni mo ang tao nga nasadaan mo. Sa, Oh, Mr. Melgar. unsa ka tong ako nabati? salamat, Professor. Hello, Professor? Professor! Kumusta ka mananap? Salbahis o traidor. Kinsa ni? Ang imong tingog? Dili bag-o siya padungog akong tingog. Dili ba? Animal. Tanto? Patay na si Brando. Mananap. Sa, kung mo, Mibangon ka sa lubganan sa bahis. Aron pagitaw ng paninglan ka sa imong kadautan. John Milgar? Oh! Traidor sa tanang traidor ka. Ako, si John Milgar. Panuoy ka, Professor! Tago lagi bisag asa. Robert Valdez. Kay pangitaon ko ikaw. Bisag adto ka pamutago sa tiraguang impierno. Shit! Mas labaw ka bang bullshit! Labaw ka bang damit! Mama! Mama! Unsay mo gibuhat ni Elaine? Ha? Manarap! Unsa? Oh, wa pa! Wa pa, my long-time friend! My long-time best friend and my long best enemy! Giguba mo ang tanan ako, Robert Valdez. Bisag tagod-tagod ba di mo punawas? Dili pa kinaigong ibayad sa kadaot ka nahimo mo. Dili lang sa kong kinabuhi. Ingon mo usab ni Elaine. Thank you! Thank you! Ibaw ka ba dyan, my friend? May gugma na niya si Eileen ako. Wa na niya gugma diyan mo. Kay lub nga nako si Eileen sa angay ibong uban ang chip. Mananap ka. Salbahis. Ayaw yung pasipad si Elaine. Kay mahayan mo tibok mong kinabuhi. Kung imo na buhaton. Timan ina! Mao ba, John Milgar? Kaluoy. Magkita ta, mananap! Magkita ta, traidor! Hello! Hello, mananap! Salbahis na ako! Hello! Professor, ako ba tawag niya? Oh, No! Dili siya makontak! God! Anong nahitabo man na mo ni Elaine? Ano man? Brands. John di ay. Mr. Melgar. Professor, tabangi ko. Bahala na mamatay ko. Maluwas lang si Elaine. Tabangi ko, Professor. Nga matutunan na sa bahis. Matrak na to siya. Pinagi sa chip nga nakaroon siyang lawas. Ha? Ni ka gud ana bro. Kung saan, buhatan din ka na, Professor. Buhatan din ka na! Makalagot sa tanang makalagot! Dili unta ni maingon ini, kung dili patungo sa traidor nga Professor Juan Miguel Salvador. Nabalik na si John sa iyang kagalingon. Tungod niya! Pantili si John ang labing minutanon. Kung dili, si Elaine. Siya ang pinaka-importante alang ako. Apan kinala ba ni Mahos ko kanimo, Professor? Patyon ko ikaw. Kamo si John Milgar! Kung unsa man ang imong abilidad sa pag-track sa akong mahimutangan karon,
dili ka makahimo kay gi-off ko na ang akong cellphone. Kung utukan ka, ang imong kautukan akong nakuha ni adtong gitudlo mo nako ang tanan mong naibawan. Hinungdan, nako ra unya gihapon ang magpadaogon. Ako ug wa nay lain. Agoy Brad Vilgar, Brad Jan, unsa ni? Libog na makuha ni, oy. Wa matigalin matungkar ang atong ligid na gisakyan na to ataon. Ang ligid naman hinoy gisakyan na to. Ang auto sakyanan ba? Auto sakyanan. Ang ligid sa atong gisakyan, wa matungkar. Kusog kikang pinagataon, oy. Kailan mag-abot ta sa syudad. Manong, Jumbo na lang dong. Ay lang ko tawag kang manong bida sa daan na taon bida. Professor, natagsa ba ni mong nahutangan ni Robert? Wa pa, Mr. Melgar. Ako lang bahala dire. Pagbantay lang daw sa imong pagmaniho kay, nay, kusur ka ning ato dagan. Gipun ang yun ni Robert yang sa rin ako. Mangambot ako sa buhaton niya kung magkita mi. Bida. Ako? Kung ako'y makabaw sa tong kuha dyan, kisay mga na to, Robert? Kiskisan ko tong uwa to. O di ba yung dunggan? O di ba yung mga parang hurot ko to ato? Dili ko makabasol mo, Mr. Melgar, kung sa may muna unaan nga buhaton nga to ni Robert. Kung siyang gibuhat yan mo, apanti man dili ato ang katungod ang pagkumkum usab sa balaod. Dili ato. Gusto ka, Professor. Gusto ka gid kayo. Apan nga naman, nga umasang tayo katungod si Robert nga magubas kong pagkatao. Anong iya man yung kibuhat? Din, daghan pa gani ang naamong o na biktima. Sa imong mayo nga tubag, nakaingon ko sa akong kaugalingon nga dayag na lang yun ay nga mubati og selo si Robert nimo. Utukan siya. Apan sa ito pa nagsulti sukad pagkaganiha. Nasutan ako nga layo gyud kayo siya nimo. Ilabin na sa pagkamatarong. Apan nahimo ka lang niyang biktima. Bisan sa tanan mong nahimo nga to kaniya. Musulti ko, Professor. Kuno sinaas kong nauna. Dili aron dahi ko ni pisan kinsa. Kaya wa ko magpagkalmos kong kugalingon. Usa lang ko kaya ng pagkatao. Gado na usa kaya ng panlantaw ug damgos kinabuhi. Dili sa kang Robert Valdez. Nga kinahanglan pang ilugon ang katungod. Ari ang maangkon ang gusto niyang angkonon. Sa imong klase sa una, sa inyo ba klase atong Robert by Jan ba? Purbida. Bisan di ka musulti na ko, kay bao ko. Sa imong ka bright, ikaw yung pastunor no? Professor, Tawag yan. wa pa ba? Yan ako, ano. Singit-singit lang tao para makatingog. Okay ra na. Ano yung problema? Dili imposible mahitabo ka na, Mr. Melgar. Kung kinasingkasi nato ng ihangyo sa Ginoo. Ug ang tumong nini, mao ang kaayuhan sa tao. Hapit na tama po sa syudad. I'm still in the process of tracking him, Mr. Melgar. Ako, mutabang kong ampo nga matrak tao ito siyang tawana. O di matrak, bisang ma-jeep na lang. O di ba, maprada. Kay mo, kit-kit kong dunggan yun. Kit-kiton ko itong iyang dunggan kung makakita ko. Biktima ko ko niya. Ay, okay lang. Ay lang ko niya pansina, okay ra. Basta makatingog lang, bahawa na, daong na na. Dear. Na-track na ako ang signal sa chip ni Robert. Ay, salamat. Salamat, baby. Asa siyang dapita may mutag karon? Ha? Professor? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!